DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Okay, mga kasama, niya napunta sa on the ground sa field, napunta kay ato pasalamatan ato sa atong 63rd founding anniversary ang ato mga certified tatak nga listener yun. Ni asa kong kiliran kini layo pa mi nadunggan na mo ang DXBC. Sa kani pangalan nato Mader? Maria Karahasan. Maria Karahasan. Certified DXBC listener yun. Ngano man, nganong DXBC mo paborito? Balita o drama. Panangliton sa man nga drama imong gipangita, gipaminaw. Pareha nang pagsugod sa buntag kaning kung ako ang pasultihon og karon hantod ron nga bilanggo ang bulawan. Wow, so memoryado ang mga drama. Okay. Si Erin man itong kauban no, kailan kang Erin? Oh sir, kailan ko. Sayo sa buntag. Oh sir. Okay, ako po sa mano-mano, sayo ko sa buntag. 6 Si John Duterte. Okay. Sige. Atong pasalamatan ang atong DXDC avid listener karong buntag. Unahon siguro nato kining radyo. Okay, ang radyo. Onya, ang atong idunga, isunod ang kining t-shirt ni Mader. Salamat, Sige, sir. isukod daw Mader, isukod sa. Okay. Murag gagi pahimo gyud ba. Okay, atong isunod ang lechon manok. Nailibre paniod to. Nakaluto nakakanon, wa pa. Mana sir? Okay, so kumpleto na ni. Okay. Agi pong pasalamat, siyempre kanunay, og na ay sudan. Apoy sodres. Salamat sir. Okay, sige basig na kay gusto mo sulti Mader sa atong mga suking paminaw diha. Magpasalamat ko sa DXDC nga naabot gid sila diri dugay na kong gipangandoy. Aha. O kamo mga silingan paminaw na sad mo og DXDC aron makadawat pod mo og lechon manok og bugnaw nga coke og radio t-shirt. Okay, so padayon sa kuno na muliso sa radyo, di gyud pwede. Di pwede kay mo gid akong paborito. Sige, salamat kayo. So si Mama Karahasan dinhi sa may Buhangin area. Wan gyapon ang entero puwersa sa team nato on the field. Radyoman June Duterte, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years now. Tatak Arimen. Happy anniversary. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.